Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, "Ayaw, Juan ang ingalan kaniya." Miingon sila kaniya, "Apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana." Unya misinyas sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, "Juan ang iyang ngalan." Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, "Unsa kaha ang kaugmaon niining bataa?" Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong unang pagbasa, ang matag tawo sama ni Juan nga giumol sa tiyan sa inahan, pinili sa Ginoo. Mao na nga kita dinhi sa simbahan kanunay giyong nagtudlo nga dili gyud mogamit og artificial contraceptives. Kay kanang artificial contraceptives, labi na ginang pagpalaygit, pagbasektomy, pag-abortion, bisan gani kana mga kondom, mga pills, mura bag gibabaga nato ang unang ang-ang sa pagpili sa Ginoo og usa ka misyonero. Dunay misyon ang matag tao. Mao bitan na usahay ingon, ngano man na siya mamatay nga cancer stage 4 naman ta na siya siya. Doon na pagitingali na misyon sa kalibutan. Na pag mahog sa motor, magdag motor, ambak taas kay pangpang, niya wa mamatay. Ingon dayon, napagina siya misyon. Kitang tanan na magitay misyon, ngano man day kanang wa mamatay o kanang namatay wa na nay misyon. Pulos kita na ay misyon sa kalibutan. Muna ayaw gyud babagi ang purpose sa Ginoo. Nya unsa may misyon nga basic aron pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios? Daghan ra ba kayong ginikanan nga wa na magtuman aning maong misyon? Ang ilang anak, ilang tagaan ana mga gadgets, ang gihuna-huna, kwarta gyud, mapaeskwela, mao gina pagkaon, igsusulob, sakyanan, balay og yuta, mao nay atong gihuna-huna. Pero wa nay ginikanan kay karon or jutay na lang tingali, ambot ka kamo dinhi nga nagsigig tudlo sa mga anak nga ang imong misyon mao ang pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Kinsa dinhi ang nagtudlo ana sa inyong mga anak nga ang imong misyon day, imong misyon dong, nga ang makasasala mobalik ngadto sa Ginoo? Taas ang kamot. Ay usa. O kana ni taas kamot siguro jud kong tinuod na, pero gipaubos man dayon. Okay, ang mga anak ana ni ama nag-alagad masimbahan. Ubay-ubay sa na siyag produkto niya Sister Ninin. Oh, si Bradyo og Sister Ninin. Daghan-daghan na silang produkto nya, ilang mga anak ila gyud gipangdaha dire, murag kadaghanan, oh, hurot man tingin nila mga anak, moalagad yung simbahan nya. Wa sa nun ta kasiguro dili ba na mga yawan o na mga anak ka, pero at least naa ang paningkamot, di ba? Oy, ang uban sigihan laghatag og gadgets ana, ang naa ra gyud huna, lami nga kaon, nindot nga balay, nindot nga sakyanan, nindot og eskwelahan, unya makakwarta ni kay iniglampos ani, makakuha sa nig nindot nga posisyon sa mga trabahoan, kana ra gyud. Pero ang misyon nga gilatid sa Ginoo, wa na. Mao na ang importante, matud pang propeta Isaías, nga mahibaw kita nga sa diha pa sa tiyan sa inahan, kanang pinakaunang ang-ang, doon na plano ang Ginoo ni anang maong bata. Ako ambot unsay plano sa Ginoo og maminyo ba ko o mapari. Sa inyong paminaw, unsay plano sa Ginoo? Taka alam mo. Perti mo akong panguyab sa una, nakauyab biyasag ko. Katulo biyasag ko nag-set og minyo, plano-plano og minyo sa tulo ka babae. Doon na say plano ang Ginoo nga maminyo ko, dili lang pagpari. Pero ang pinaka main gyud nga purpose sa Ginoo nga mahimo kong agianan sa grasya sa pag-remind sa mga tao nga mobalik ta nga ris Ginoo. Kay utro mo sa kong makasasala. Mao to nga nakakita man ko aning maong misyon, sige kog alagad simbahan. Na napari na hinuon. Pero di man sa tanan nga nag-alagad simbahan mapari, di ba? O, nya karong napari na ko unsa may misyon sa Ginoo? Minyo. Minyo na sad. Ay, pataka lang mo. Aw, nindot sa tingali ay. Naagi ikahigayunan. Ang plano na sa dos Ginoo nako isipari nga sama ni Jesus, sama ni San Juan og sa mga santos nga maningkamot ko sa pulong og sa buhat pagpasaylos mga sala. Kamao naman kurong mo pasaylog mga sala sa sakramentos pagkumpisal. Mao na na mo imbitar na ko sa mga tao, pangumpisal mo kamong mga makasasala kay di ana available na. Kamao na ko ana, muhimo. Sige, ngari na mo. Ragod anang imong anak, kamao na gani siyang muluto og kanang cake. Bingon niya, luto tag cake ma. Siya asa man tag puhunan. Nga siya nga, ngita lang ta, ato ipondo kay kamao na biya ko anak muluto. O, di luto dayon. Nya, ako kay kamao naman kurong mo pasaylo, na naman ko'y grasya ni ana, sakramento sa ordinasyon. Di, mangimbitar nako, pangumpisal mo, pakasal mo, pabunyag mo, kay available na. O, mo na dinhi sa atong parokya, parokyano dinhi, ang inyong bayranan sa sakramento gikan sa piso ngadto sa 1 million. Pili lang mo diha, ahain ang makaya ninyo. Itawag na nato og love offering. O na, diha rate diha sa kuan ay, diha sa atong opisina. Gikas 1 piso ngadto sa 1 million, mobtan ang uban moingon ako, ano pa man mo'y kasal? Wa may kwarta pa dir. Nako, ay konyog kuan na ha, ay konyog insulto ha. Kay ang ato ra bang bayranan diha sa simbahan, piso ngadto sa 1 million. Sa man wa mo'y piso, aw naa sad pa dir. Nya ano mo pakasal? Kinsa may ilang gisunod karon? Ang gitudlo sa kalibutan nga ayaw pakasal, ayaw sa nagbunyagi ang bata, di basta di padako ang baboy, ang mga aslonon nga baboy, ang kwarta para ipalit anang mga Buda, kanang mga singsing nga nindot kayo, kanang paso-paso dinhi, nya pangimbitar gyud mo, ana maayo. Kay haron ang mga tao malipay gyud, mura mog artista nga kamoy center of attraction, nya make up ginagmaayo pag ngadto gyud kas mga maayo gyud kayong parlor, may kaayo mo make up, sumpayan pa ng mga pilok, anhi ra ba mga tangtang dinhi usahay. Hasta mga kuko sumpayan, ana tag-as na kay kuko, mura na nog mga ungo. Anong tag-as na mga dislag kuko, sinumpayan di ay buangon mong dagko. Nya pilay gasto ana, dagko kay gasto. Nya ang ihatag dito 250. Matod pas istorya wa gabai. Nya wa ko nay kwarta, mao na gipangandaman, mao ka nay gitudlo sa Ginoo, mao ka nay gitudlo namong mga pare, mao ka nay gitudlo sa simbahan nga atong gialagaran o gi simbahan? Basig dili. Unya gapuyo-puyo. Nanay mga anak, wa gyapon magpakasal. Mao na si San Juan nga magbubunyag, iyan ang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Biyai. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Matag usa nato katingalahan gyud kay ning atong pagkabuhat. Ah, lingi ana imong tupad. Lingi ah. Nganong nabuhi na? Katigalahan ay. Nganong ingon ana man na iyang naong. Tanawa ang manok. Ang manok ba kasagaran poparihag naong. Pero nganong kita di man ta parihag naong. Katingalahan ay. Mga baboy, iro, popariha ra man sila naong. Na naman gyud pariha gyud kay pero kita wa gyud. Katingalahan sa ato pa dunay purpose, nganong gilahi man gyud. Doon na sa specific purpose. Na ay pagsinahay anang naong kay katingalahan kay ta. Awla ba yung katingalahan kamong mga amahan o ginahan? Wa mo matingala na nga igo ra mong ni pasok-pasok dito sa suok unya paghuman wa na burot dayon nya paggawas pareha na nimo porma, wa mo mahibuong ana nga wa may galingan diri, kisa may gaumol diri, di ba? Katingalahan eh. Mao na importante ang matag tawo kay gibuhat na sa katingalahang paagi. Nya dunay plano ang Ginoo niini. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga si David ang iyang gingharian nabungkag man to. Nisaad ang Ginoo nga naay mobangon sa imong gingharian ug mao kana si Jesus, matud pa niya. Unsa giunsa man pagpabangon ni Jesus nga ang iyang gingharian maoy pinakadako nga gingharian nga dili na gyud malumpag sa mga kaaway, ug mao na ni ang atong simbahan, ang mga magtotoo. Di na man kita mabungkag og kaaway kay ngano man bisag patyon naa man gyud mosunod. O si San Juan nga magbubunyag, 30 anyos ra ni siya, giputlan man ni liog ni Hari Herodes kay gasige man siya sangyaw nga kanang imong pagpangasawa anang imong asawa sa imong igsuon sala na. Asuko man kay Herodes hasta iyang naasawa kato si Herodias, naputlan sa liog si San Juan nga magbubunyag. 30 anyos pa gipriso, human giputlas liog para mohilom. Unsay hilom nga si Jesus niabot man nagsangyaw naman sad, gilansang na sad sa krus, di ba? Oy, unsaon pagpatay ni Jesus nga pagkalansang niya sa krus, nanungha man tong 120 ka mga disipulo pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes, ang 120 ka mga apostoles kuyog ni Maria, nahimo naman hinoong magsasangyaw liwat ni Jesus, ila na sang gipamatay. No? Wa mo kay ba? Ipamatay eh. Sila San Pedro, sila San Pablo, uy, midagha naman hinoon kaayo. Karon nahimo namang 1.2 or 1.3 billion. Pero abot ka, pila ka buok ang nagsangyaw. Pasabot, plano nas Ginoo. Muna naman ingon sa sila hinoon, ingon ko, kuyawan sa kuaning atong simbahan og malumpag ni siyawa. Pero sa samang higayon, niingon sa ko, isalig nato sa Ginoo. Unsa may importante, karong adlawa, buhato nato ang atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita og paghinulsol sa mga sala. Karong adlawa, maghinulsol sa tas atong mga sala. Bisag mamatay ta ikiingon ugma, okay ra gyud. Karon bitaw na ay namatay nato nga pari, amo igsuong pari, namatay atong pitsa 21. Ana si Father Au-Au or Aurelio Ocarol na ana siya ron diha sa Gethsemane Parish Day Ministry. Niuli sa ila kay day off man pagkalunes niya, naligo kay padung na nangandam kay mutambong sa among recollection inig kaalauna. Nya nadunggan lang sa ilang mga kauban nga murag nilagubo dito sa CR, nya misyagit. Pagtan-aw nila murag unconscious na, gidali-dali og da sa ospital, dead on arrival. Kamo maligo ra ba mo? Kadto sad si kuan, katong atong kato bang sekretary ba sa media ba si to? Serge Raymundi ba to? Oh, kato bang naligo sa to. Oh, nya didto na sa CR namatay. Kana bitang inig kaligo nako, nako basig mauna ni. Daghan kay nangamatay diha ng banyo eh, inig kaligo. Tinud anay akong papa pagkaligo, pagkaligo dito sa Amos Bukid, pag uli sa balay, wa na. Ning sugod nagbanhod ang pikas lawas. Nya, mao na to, atake. Wa nun siya namatay pero 6 years siya nga nag-antos, half body paralyzed. Dito gyapon to pagkaligo. Muna ako pa ninyo ay na lang gid mo kaligo. Ay patay ra gyapon oy bisag di pa maligo. Ako lang pasabot ba, mga matay man gid ta. Pero ayaw kabalaka. Sila bitaw moingon din na, "Padir, ay sagbiya dinhi padir ha. Ay sa pabalhin kay ang ato mga project padir nako oh. Ug mamatay ko ugma, magsige pa ko gunahona aning project." Pero mayon tani inyong paspasan og palit aron katukod din ta sa atong project. Samtang wa pa ta mamatay, di ba? Ana, basig mo itumong sa Ginoo nga ako gyud makapatukod aning kumbento o kana dihang dagko nga mga ato pa dihang mga proyekto sa gawas. Hutdan ninyo og palit na ang atong halin gahapon gamay ra biya 192 slots. Pero nindot na na, ang pakpak ta. Sa di pa mo mga matay, pamalit na mo. Na napay 45,099 slots nga available. So, ikaron ugma, Biyernes, ako lang niya mong tagaag kwintada pilagyoy nadawat nako isip inyong inyo bang gift sa akong pagka 18 years. Ako man ang giisip nga gipamalit ninyong slots gikan atong niaging Miyerkules sa miaging semana hangtod karon, mao nay inyong pamalit og slots sa akong birthday, sa akong anniversary. Oh, nakapakaon tag lugaw gahapon gikas buntag hantod sa hapon, porting lugaw diha sa atong baba simbahan. Sakit na paso gud akong dila kay lami man sa king lugaw kanon eh, napaso hinuo gamay. Pero perting lugaw, kakaon ba mog lugaw? Kadtong nakakaon, malangit na mo. Ang wa kakaon, pasabot wa mo manimba. Bitaw. Sige. Buhata karon ay pagsigig unya-unya. Kung makaya karon buhata dayon. Kay ang misyon sa Ginoo matuman diha kanimo, buhat nimo anak karon ay napaghuwat ugma. Ug ano mo na akong gibarugan kay si San Juan nga magbubunyag namatay sayo ka istanan 30 pa edad. Ako gani karon 58 naman mo 59 na gani. Muna dinhi sa atong kuan, atong ebanghelyo, bisan sa paghatag og ngan sa anak gituman sa mga ginikanan. Bisag naggisulsulan sila nga tagai ani ngana, wa gi sila padala. Karon ang atong mga inahan ug amahan, apil man tingali mo ani, hatag ana mga ngan nga murag di na ta kamao. Ambot na nanghid ba na sila sa Ginoo nga mao ni ngan. Pero si San Juan, si Zacarias o si Isabel, ginikanan ni San Juan, gisulsulan sa mga silingan nga mao ni ihingan kay mo'y uso ngan sa una kanang sundon ang mga ngan sa ginikanan, apuhan, uyuan, mga kaliwatan nga mga sikat-sikat ba. Nya pare gutong iyang papa sa Levites nga pare. Mao to nga nganlan unta sa ngan sa iyang papa. Pero ang papa ug ang mama ingon ayaw oy, Juan angan kay mo na gisultis Ginoo. Bisan sa paghatag og ngan, ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong sundon. Nga naman, kay kadang imong gibuhat makahatag og kaluwasan sa tanan. Amang ang iyang papa. Amang ba naamang man to siya. Pagsunod niya sa gustos Ginoo nga Juan angan sa iyang anak, nakasulti siya, naay healing. Mao bitang daghan kay magpahiling dinhi, pader hilingi ko pader anak ngano man stage 3 nako, nako mas stage 4 unta ka anak. Sige tag pahiling, healing. Gusto kay ta ng healing. Pero kusog kay ta nga mga sinungaling sa Tagalog, no? Oh, gusto kag healing unya sinungaling. Ang healing di ay is to do the will of God at all times, kinagamyan o kinadak-an. Mao bitaw nang panghilabtan gina nako bisan kada inyong pagkiskis anang kilay, kanang pagpakulor sa buhok, kay basig nasupak na sa gustos Ginoo. Basig ang gustos Ginoo karon ang imong buhok puti ang color, kay giuban na ka, kay tiwasono na sad ka. Nga imo yung paitumon aron ilad-ilaron nga mura kag batan-on nga maglisod naman jud kag tikang anang hagdanan nga diretso tagsa-tagsa naman. Ay lang ilad-ilara. Do the will of God and there is healing. There is fulfillment of God's will. Unya anha diha mosud ang God's power. Pero og magkuan ta, supak-supak ta, aw, yawan on ta eh. Yawan on. Mao na nga nakaingon ang mga tao diri, unsa kay kaugmaon aning bataa nga mura mag purti man gini niyang daghan gahom, mao pa gani pagkatao daghan gahom. Dili man si San Juan ang daghang gahom, ang Ginoo mo'y gamhanan. Matod pa ni sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Juan, "Nagtuo mo ako'y Ginoo?" Dili oy, di man gani ko takos nga mobadbad sa higot siyang sandalyas, pero nagtuman lang ko sa sugo sa Ginoo, mao nang nahimo kong gamhanan. Mao sa dinhi, "Pader, giunsa man nimo nga daghan man kay dinhing kausaban, nindot man kayo?" Nako, nagtuo day mo ako ani. Kanang mga nang donate nga tuwa lain laing nasod. Congratulations kamong mga nag-donate, mga online parishioners og taga dinhi. Ako day hinungdan ana, di oy. Ang Ginoo nga nagsugo nako nga pamaligyag slot, maoy hinungdan ana. Nya kanang wa maminaw, mao na sila impiernohonon. Ang naminaw og mituman, malangit dayon. Sama ninyo, no? Duko-duko ra ba dayon? Kanang wa okay ra man, tuman man mo nga musimba. Mao na importante ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo bisan sa paghatag og ngan ha. Hinumdumi gina ang paghatag og ngan kabubuton din sa Ginoo. Bisan gani ang pag-umol sa bata sud sa tiyan, kabubuton na nas Ginoo. Ayaw na ginagbabagi pinaagi sa mga panagang kuno, artificial contraceptives o mga abortions. Ayaw kay nananay plano ang Ginoo ana. Bisag ika-15 pa na nimong anak, naay plano ang Ginoo ana. Ikaw niya, "Pader, unsa may ipakaon?" Ayaw pakan-a, naay plano ang Ginoo ana. Ay, so importante bago nang ikay mangitag pagkaon nga matod pang Kristo na mga langgam, ayo magani na maghago og Thanks for watching. Pagkaon magani kada adlaw. Ikaw pa Please mga don't magkugi? Forget to subscribe Kamo pa for our bang next nag-asawa video nga uploads. magkugi? Bye Di bye. kakaon? See you soon. Istoryahe. Ginay, manindog na ta.